anay daghang puy-anan. Kung dili pa moingon ba unta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam ug luna alang kaninyo. Ug sa mahiadto na ako makaandam na ako og luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako. Aron nga din gani ako at atua usab kamo. Ug kamo nakatultol na sa dalan sa akong pag-adtuan. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ikaw paingon. Busa unsa man namo sa pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita na kaniya. Atong iduko ang atong mga ulo, mga igsuon, dalaygon ka Ginoong Dios sa walay katapusan. Ikaw ang Dios, Ginoo, nga among ginailangan, nagbuhat ka namo ang imong pulong gamahanan ug sagrado kini Ginoo. Salamat sa pagkabasa sa imong pulong ug itugot o Dios ka kaming tanan makasabot sa imong kabubuton nining kagabion karon. Itugot o Dios nga mabinuksan ang among unahunag kasing-kasing nga among dawaton ang imong pulong Ginoo ug amo kining masunod ug may kinabuhi samtang dili ka pamud balik Ginoo. Salamat sa imong kaayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Magapangingkod tang tanan mga igsoon sa tanang mga kahigalaan ug sa tanang mga kaigsuonan. Usbon ako sa pag-ingon dili mi magdalag relihiyon among iwali unsay naa sa Biblia. Amo lang gihangyo mga igsoon nga buksa ang inyong unahunag kasing-kasing ug pasudla ang pulong sa Ginoo. Ang mensahe karon dining kagabion naguluhan kining Jesus is the answer. Ang Dios o si Jesus mao'y katubagan mga igsoon. Ang atong kalibutan karon dili na ni bag-o nato nga nagatubang na dakong kagubot sa atong kalibutan. Dili na ni bag-o nato mga igsoon nga diin atong madunggan kanunay sa mga balita nga adunay kasamok sa atong kalibutan nga atong gipuy-an karon. Di na basta-basta o di na nato mahulagway halos ang kalibutan nga atong gipuy-an karon mga igsoon. Oras-oras adunay krimen nga mahitabo, oras-oras adunay kamatay nga mahitabo, adunay kagubot, adunay linog mga igsoon, adunay gubat, nasod, batok, nasod. Ingon ani ang atong kalibutan karon nga atong gipuy-an. Ang ato ang mga leader, mga igsoon, naglisod na sila o unsaon nga magkanaay kalinaw sa kalibutan nga atong gipuy-an karon. Mismo ang atong presidente, mga igsoon, taliwala sa iyang gibuhat nga the best. Iya pagyud mga igsoon nga gidesire nga magkanaapay kalambuan sa ato ang Pilipinas. Aduna pa mga igsoon nga kalinaw nga mahitabo sa atong bansang gipuy-an mga igsoon. Busa kita tanan nakabaluta og unsa nang kalibutan nga atong gipuy-an karon. Dili na nato mahulagway mga igsoon unsa nang kadautan sa kalibutan karon nga atong gipuy-an. Apan salamat sa Dios mga igsoon, matud pa sa 1 kapitulo 16 bersikulo 33. Mingon si Jesus Christ kanako magkanaa kamoy kalinaw. Nining kalibutana naa kamoy kagubot. Apan mingon siya sumalig kamo kay gidaog ko na ang kalibutan. Buot pasabot sa kalibutan nga atong gipuy-an karon mga igsoon. Digid balikayan nga adunay problema, adunay kagulanan, adunay kagubot mga igsoon, adunay dilupyo sa ato ang kalibutan nga gipuy-an. Apan si Jesus Christ nagpasalig nga sumalig kamo kanako, gidaog ko na ang kalibutan. Buot pasabot pag natay Jesus sa atong kinabuhi mga igsoon, magkanaay solusyon ang kagubot mga igsoon niining kalibutan. Adunay balita nga bag-o nga adunay tao nga miingon siya sa Amerika ang problema dili ang gitawag og pagdalag armas. Kay tungod sa daghang nagdalag armas adunay pinatyanay mga igsoon, apan miingon siya ang problema sa tao tungod kay wa sila'y Dios. Tungod sa kamatay mga igsoon, tungod karon sa mga nahitabo sa kalibutan, mao na nang ang mga tao
makaingon ta wa nay kasiguruduhan ang atong kinabuhi. Mula kautas kadalanan mga igsoon na ay mga snatcher, na ay mga taong mupatay lagkalit mga igsoon nga naman wa nay Dios sa kinabuhi. Apan kung ang tao lang sa tibok kalibutan na ay kahadlok sa Ginoo, siguro mga igsoon adunay dakong kalinaw ang atong kinabuhi mga igsoon. Nga naman kung kontrol sa Dios ang atong kinabuhi, bot pasabot mga igsoon, ang Dios magahatag og kalinaw sa atong kinabuhi. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Si Jesus nagpasalig kanato o kanunay siya nagpahinumdum kanato. Ngayon siya sa Juan Kapitulo 15, ako mo ang punuan sa paras o kamo mo ang mga sanga niini. Ang magpabilin kanako magkanay daghang bunga. O bingon sa dito, o timan ininyo nga kung wala ko, wa mo'y arang mahimo. Ingon ana ang tao dapat maging depende ta sa Ginoo mga igsoon. Kay wa tay mahimo sa atong kinabuhi kung walay Dios mga igsoon. Walaing Dios nga nag-aghat kanato, nga nagpaduol siya mga igsoon. Matthew chapter 11 verse 28 to 30, mingon siya, kumari kamong tanan nga nabugatan og ikapuyan, kay papahulayon ko kamo. Kay ang kaaway mga igsoon, si Satanas ug ang yawa mga igsoon, ang gusto niya nga siraon ang atong kinabuhi. Ang gusto ni Satanas kadiin ang atong pamilya magkagubot, dili magkasinabtanay, ang atong barangay magpuno sa krimen o kadaot mga igsoon. Mo na'y gusto ni Satanas. Apan sa Dios mga igsoon, gusto niyang muhatag og kalinaw sa atong panimalay. Gusto niyang muhatag og gugma sa atong tibok barangay. O gusto niyang muhatag og kalambuan sa atong nasod nga atong gipuy-an mga igsoon. Klaro ang giingon ni Jesus Christ sa John chapter 10 verse 10, ang kawatan mianhi aron sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Apan mingon si Jesus Christ, apan ako miyanhi aron maghatag og kinabuhi, og dili lang na mao, kinabuhi madagayaon gayon. Praise God. Ingon ana si Jesus Christ mga igsoon. Kung si Satanas mianhi aron siraon ang atong kinabuhi, kuhaon mga igsoon ang atong katungod, kuhaon ang atong gitawag og nindot nga kaugmaon mga igsoon. Mao nay purpose ni Satanas. Ang imong anak himuon niya mga igsoon nga diin mapariwala ang imong pamilya mga igsoon, tagaan niya kagubot, kay mao nay gusto sa kaaway mga igsoon. Apan si Kristo mianhi aron maghatag og kalinaw sa tibuok kalibutan mga igsoon. Mao na kung ato siyang ilhon mga igsoon, siya magahatag kanatong kaluwasan, magahatag natong kalinaw mga igsoon, ug magahatag kanatong panalangin adlaw-adlaw sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Kaya ang plano sa Dios dili ta pakabsan sa atong panginahanglan. Ang plano sa Dios dili ta palistan ang atong kinabuhi. Ang plano sa Dios dili gugto ng atong pamilya. Ang plano sa Dios mga igsoon hapsay ug nindot kayo. Sa Jeremias pa lang mingon siya, nasayod ko sa plano ug nakoy plano alang kanimo. Dili aron magubot mga igsoon, dili aron adunay kabati sa kinabuhi o kadautan sa kinabuhi. Apan ang plano sa Dios nindot kayo sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Tungod kay ang Dios gugma. Amen. Wa nay daghang isyu pa unsa may relihiyon nimo, unsa may imo karong gipasakupan, apan kitang tanan mo agree kita nga ang Dios gugma. Tungod kay ang Dios gugma, iyang gisugo kanunay ug iyang gipahinumdom nga hinugigmaay ang usa o usa. Amen. Mao ni nawala nato mga igsoon. Wala na ang gugma sa usag-usa. Pag mawala gani ang gugma sa banag asawa, mangita naglain mga igsoon, magkagubot ang pamilya, magkanaay broken family mga igsoon. Pag mawala na gani ang gugma sa imong silingan, magsige nagkagubot, magsige nag-away-away mga igsoon. Apan kung atong sunon nga ang Dios gugma, praise God, wala tay plano nga mupasakit sa atong isig katao. Wala tay plano nga diin mo iksag mga bati nga pulong sa atong isig katao. Kung kita adunay gugma sa usag-usa mga igsoon. Amen.
Amen. Maubitan ang gihimo nato untang sumbanan si Kristo nga diin ato king makaplagan ang tinuod nga gugma diha niya. Kay kung naay gugma ang panimalay, naay kalinaw. Kung naay gugma ang barangay, naay kauswagan mga igsoon. Kung naay gugma ang usag-usa, nindot og hapsay ang kalibutan nga atong gipuy-an mga igsoon. Tungod kay naa may gugma. Maubitan ang mayon si Jesus Christ ang pinakauna o pinakadakong sugo. Paminaw o Israel, ang Ginoo nga atong Dios, siya lamang o usa lamang. O mingon dito sa next verse mga igsoon, higugmaa ang Dios sa tibok nimong una-una, sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kusog o sa tibok nimong kalag. Mao ni pinakauna og dako nga sugo sa matag usa kanato. Amen. Kung nahigugma tas Ginoo, to follow na ng paghigugma nato sa atong isig katao. Pero guwagan ito ay gugmas Ginoo. Hasta nga itong isig katao. Di nato na pwede gigugmaon. Kaya sa may gingon ni Santos Juan, mga igsoon, sa 1 John chapter 2, mga igsoon, kung ako masipyat, di ka pwedeng mo ingon nga nahigugma kas Ginoo niya, wa ka mahigugma sa imong isig katao. Kaya ngon pa niya, maglisod gani kag higugma sa imong isig katao nga makita, unsa na ka ang Dios nga di makita. Mo na gingon ni Santos Juan. O klaro kayo na ang mga igsoon. O nandito pwedeng mo ingon nga, ako, na ako'y Diyos, relihiyoso ko, musimba ko kada simana, mauni ako pag-ila sa Ginoo, pero bati ang atong relasyon sa atong isig katao. Wala giapoy kapuslanan mga igsoon. Kaya ang sugo sa Dios, kay kamo ako mga disipulo, maghigugmaay ang usa sa usa. Atong palakpakan ang atong buhay nga Dios mga igsoon. So ingon ana ang gugma sa Dios sa matag usa kanato mga igsoon. Ingon pa niya, miani ko dili sa pagtawag sa mga matarong, apan alang sa mga makasasala aron sila maghinulsol. Ang gingali sa Dios mga igsoon sa dayang nagpakatao siya 2,000 years ago, wa siya miadto sa mga taong santos, wa siya miadto sa mga taong tarong na mga igsoon. Apan mingon siya nga mianhi ko aron sa maalang sa mga makasasala, alang sa mga nangawala mga igsoon. But pasabot ang Dios way gipili, ang Dios way pinalabi, kitang tanan iya tang gipangga o giyata mga igsoon gipakamatian dito sa cross sa Kalbaryo. Ingon anak, kadako ang gugma sa Ginoo. Mabasa nimo sa Biblia na nakigsalo siya sa mga tax collectors, nakigsalo siya sa mga taong dautan mga igsoon, nakihalubilo siya sa mga tao nga mga ubos lang og kahimtang mga igsoon. Nga naman ang Dios walay pinalabi. Alang sa Dios sa mata sa Ginoo kitang tanan pantay-pantay ta mga igsoon. Unsa may naabot nato sa atong kinabuhi, kitang tanan pantay-pantay at tubangan sa Ginoo mga igsoon. Gioferan taniyag dakong gugma, gioferan taniyag kapasayloan. Mingon siya mga igsoon sa Isaiah 1:18, o mari kamong tanan ug usahan ta paghusay, bisan pa yung sala mapula kaya kining papution ingon sa nebe, bisan pag lubos mapula kaya kining papution sama sa balhibo sa karnero. Kitang tanan gioferan ta sa Dios mga igsoon nga moduol ta kaniya. Kay matud pa sa Old Testament ang atong mga kalapasan mao ni nakapatago mga igsoon sa iyang igdulungog nga dili siya mamati sa atong mga pagampo. Apan ang salamat sa Ginoo nga kung kita mo duol kaniya mga igsoon, kung mangayo tagkapasayloan, kay walay usa nato diri nga exempted sa kasalanan. Ang tanan nakasala og nakaabsan sa himaya sa Ginoo. Matud pa mga igsoon sa Roma, kitang tanan nakasala og nakaabsan sa himaya sa Ginoo. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon mga igsoon. Mao na gitanyag sa Dios siya ang katubagan mga igsoon nga nung miani siya sa kalibutan aron ang atong kinabuhi adunay kausaban, ang atong kinabuhi adunay panalangin, ang atong kinabuhi adunay kalinaw mga igsoon, ang atong kinabuhi adunay pagkamatarong, adunay pagkahadlok sa Ginoo. Kay kung inyong mainumduman si Haring Solomon
sa iyang pagkadato, sa iyang pagkahari, sa iyang pagkainila, sa iyang pagkadagag asawa, dagag kabit, mga igsoon, sa pagkadagag bahandi o sa pagkamaalamon ni Haring Solomon. Maingon siya sa iyang conclusion, sa iyang sulat sa Ecclesiastes, mga igsoon. Maingon siya, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Ingon pa ni Haring Solomon, ang tanan na tumog na, kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo, kay mao ni tibuok katungdanan sa tao. Busa kong tao ta, mga igsoon, kinahanglan kitang mahadlok sa Dios, mahigugma sa Dios, mga igsoon, ug mosunod sa iyang mga sugo, mga igsoon. Atong palakbakan ang atong buhit nga Dios. Sa dapit nga diin layo ko gigikanan, mga igsoon, sa wala makailan ako, gikan ko sa Masbate. Sukad ko June, na-assign ko diri sa Bohol as a district evangelist para iwali o imantala ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, akong napamatud-an, dako ang tao adunay kahadlok sa Dios, nga ang tao adunay pagsunod sa pulong sa Ginoo, peaceful ang atong kinabuhi. Ato ang hatagag example, mga igsoon, ang mga traffic rules, ang kanang mga batas trapiko, mga igsoon, kung di nato nasundon, usay mahitabo nato. Ang uban mo agis wala, ang uban mo agis tuo, mga igsoon. Ang uban mo largulag, liko, mga igsoon. Kung di nato sundon ang traffic rules, usay mahitabo. Segundo-segundo siguro adunay disgrasya. Maupod ni ang pulong sa Dios, mga igsoon. Pag di nato ni sundon, kita ra po'y maalaot, mga igsoon. Kaya ang tanan nga instruction sa kinabuhi, di ana diri. Ang hapsay o pagsinabtanay sa panimalay nasulat tas Biblia, mga igsoon. Ang panalangin ug unsaon pagkuha na nasa Biblia, mga igsoon. Ug unsaon nato nga din dunggon ta sa Ginoo na nasa Biblia, mga igsoon. Kumplito ang Biblia ug diri nato mabasahan nga kinahanglan tang mosunod sa Ginoo. Kinahanglan tang mosunod sa iyang mga laraw, mga igsoon. Kay si Jesus lamang ang katubagan sa atong mga kinabuhi. I know for sure, kitang tanang tao natay panginahanglan o kasagaran, kwarta. Di ta mo dinay, ana, mga igsoon. Tanan kita naningkamot adlaw-adlaw aron makakwarta. Siguro nato dire, dili to offend somebody, mga igsoon, pero siguro usa sa problema nato daghang kay tagutang. Amen. Siguro sa problema nato, mga igsuon, murag isang kahig, isang tuka ra gyud ta usahay. Pero mga igsuon, gusto na kong i-challenge sa matagusa. Si Jesus, mga igsuon, o ang Dios, mao'y labaw nga provider, mga igsuon. Walay imposible kaniya. Kaya tanyang panalanginan, kaya niyang uspo ng atong panginabuhi, kaya niya tang suplayan sa tanan natong gikinahanglan, sa tanan natong gusto sa atong kinabuhi. Iyan ning pasalig ka nato sa Matthew chapter 7 verse 7 to 8. Pangayo o kamo paghahatagan, pagita o kamo makakaplag, pagtuktok o kamo pag-aaglihan. Kay mingon sa verse 8, kay ang tanang nangayo paghahatagan, ang tanang nangita makakaplag, o ang tanang nagtuktok pag-aaglihan. Mauni saad sa Dios kanato, mga igsoon. Asa ta mangayo didto kaniya nga naman siya ang source sa tanang mga butang, ug walay imposible kaniya, mga igsoon. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ingon pa niya sa Old Testament nga ang bulawan ug plata ako man. Siya'y nag-iya sa tanan. Unang Korinto kapitulo 10 versikulo 26, kung wa ko masayop, mga igsoon. For the earth is the Lord's and the fullness thereof. Kaya ang kalibutan iya man sa Dios. Ug ang tanan nga niya nini. Amen. Busa, kung natay pagila sa Dios ug natay kahadlok ug pagalagad sa Ginoo, kayang isupply sa Dios ang tanan natong panginahanglan, kayang isupply sa Dios ang tanan natong mga gusto sa atong kinabuhi. Ang atong mga pangandoy kaya nang hatagan sa Dios ug katumanan basta siya ang atong unahon sa atong kinabuhi. Amen. Klarong giingon niya, mga igsoon, unahan pagpangita ang gingarian ug pagkamatarong kay kining tanan
ikadugang lang kaninyo. Basta unahon na nato ang Dios mga igsoon, siya na'y bahala kanato mga igsoon. Sama sa pelikula, di ko malimot sa bata pag ko hilig og tanaw pelikula nga si Ruben siguro na ako masipyat, relax ka lang, sagot kita Ruben Baybida na. Nalimot ako mga igsoon, 90s pa nga mga pelikula. Pag unahon nato ang Dios, sagot niya mga igsoon. Pag unahon nato siya sunod, siya na'y bahala sa tanan mga igsoon. Pag unahon nato siya alagad, hugigugmaon nato siya. Siya na'y bahala nga musupply sa atong panginahanglan. Siya na'y bahalang muluwas ka nato. Siya na'y bahalang muproteksyon ka nato. Nga naman siya man ang atong giuna sa atong kinabuhi mga igsoon. Makusog nga palakpak para sa Ginoo mga igsoon. Si Jesus ang katubagan sa tanan natong panginahanglan. Una kumahuman mga igsoon sa mensahe, ugma napay, diri pa bang vinyo pastora, ugma last na lang mga igsoon nga gabi. Una kumutapos sa mensahe mga igsoon, gusto na kong ipaybalo sa tanan ug kita tanan kabalota sa realidad sa atong kinabuhi. Mao nang miyong ko, Jesus is the answer. Kay niining kinabuhi musugotag sa dili, adunay katapusan ang atong kinabuhi. Ug mauni dakong kamatuoran nga bisag gusto nato o dili, kinahanglan gini natong dawaton nga naay katapusan ang atong kinabuhi. Apan gipasalig ni Jesus sa Juan kapitulo 11 bersikulo 25. Ako maong kinabuhi ug ang pagkabanhaw, siya nga mosalig kanako bisan siya mamatay apan mabuhi pag-usab. Amen. Adunay ikaduhang kinabuhi sa tao. Siguro dili nato makabot ang atong pangandoy tanan nining kalibutan na. Siguro di pa ta makapaymo sa atong mga paghago nining kalibutan na, kuhaon ang atong gininhawa, kuhaon ang atong kinabuhi, way makapugong ana mga igsoon. Bisan ang doktor di ka pugong ana, kay ingon pa sa pelikula, pag oras mo na. Bisan mabukog ka, basta patyunon ka, patay gyud ka mga igsoon. Iban, naagitay katapusan. Apan si Jesus nagpasalig, siya nga mosalig kanako bisan siya mamatay apan mabuhi pag-usab. Nganong dakukog kumpiyansa ug dakuko mga igsuon ug kaisog nga muwali, kay nasayod ko nga kitang tanan adunay katapusan. Ug wa tay laing libro nga mabasahan nga nagpasalig sa ikaduhang kinabuhi, nga mismo ang mga scientists convince sila mga igsoon nga adunay espiritu ang tao, adunay kalag ang tao. Di ta mamatay sama sa iro nga wala na, may kamatay wala na, no. Ingon pa sa Hebreanon mga igsoon 9:27, for it is appointed unto man once to die, and after this the judgment. Makausat ang mamatay, gikabut antang makausa mamatay, ug human ini mao na ang paghukom. Ug mao na akong i-challenge sini kagabion sa unang gabi nga wa tay laing pangandaman ang ato ang ikaduhang kinabuhi. Magkalisod man tag magkasayon nining kalibutan na, apan ang ato ang dakog pangandaman ang ato ang eternidad mga igsoon. Kay ang eternidad mautoy pinakanindot na kinabuhi. Ngayon pa dito, wala nay kamatayon, wala nay problema, wa na'y kagulanan, wa na'y paghilak, lunlon kalipay dito sa langit nga giandam sa Ginoo mga igsoon. Mao na sa atong gibasa, kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. Og suginlan ko kamo, muadto ko aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Og mayon siya mga igsoon sa diyang makaandam na ko og luna alang kaninyo, mubalik ako pag-usab kay pagakuhaon ko kamo. Kay kung asa gani ako, atuwa usab kamo. Mao ninindot nga pasalig ni Jesus sa matag usa kanato. Magapanindog ta nining kagabion mga kaigsuonan. Hallelujah, hallelujah Jesus. Nasayod ko mga igsuon nga kitang tanan nakasabot sa pulong sa Ginoo. O nasayod ko mga igsuon nga kitang tanan mutuo ta nga adunay Dios sa atong kinabuhi.
Gusto lang akong i-challenge ang matag usa. Kung ikaw wala pa mo dawat sa Dios nini kagabion, sugdi pagdawat ang Dios mga igsoon sa imong kinabuhi. Kung wa pa nimo gitugyan ang imong kinabuhi sa Ginoo, itugyan sa Dios ang imong kinabuhi samtang naapay panahon. Imong makita karon ang imong kinabuhi kung unsay kulang, makaingon kang daghang kulang sa imong kinabuhi. Apan kung naay Dios nga imong gighadlukan, naay Dios nga imong gihigugma, mahimong kumpleto ang imong kinabuhi. Nga naman, siya mo yatong suga o siya mo yatong magbalantay. Siya mo protekta ka nato, siya mo panalangin ka nato. Og labaw sa tanan, siya mo muluwas ka nato mga igsoon. Ingon pa niya, ako ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kung dili pinaagi ka nako. Gikahatag si Jesus 2,000 years ago. Nagpakamatay siya, ato nang gisaulog kita tanan diri sa Pilipinas. Ato nang gisaulog kada tuig. Nayuban nga magsakripisyo, magpalansang sa cross tungod kay sa pagrespetar o sa pagpasalamat o sa pagsaulog sa kasakit ni Jesus. Apan ang tinud-anay, mao kini nga dili pwedeng makasulod ang Dios sa imong kasing-kasing unless dinhi mo siya pasudlon. Mingon ang pinadayag, aniya karon ako nagatuktok sa pultahan. Og kinsay makadungog sa akong tingog og moabli sa pultahan, ingon pa niya, ako mosulod og makigsalong kaon kaniya. Og ako magauban kaniya og siya uban kanako. Bot pasabot, bisan pag-asa kang reliyon mo sulod, pero wa kay tinud-anay nga gugma sa Ginoo, wa nay pulos mga igsoon. Kaya ang tinud-anay magkanaatay koneksyon sa Ginoo. Magkanaatay kahadlok, magkanaatay pagkamatarong, magkanaatay pagkabalaan sa atong kinabuhi. Kay maunay kahimutan sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Samtang akong gihangyo si Pastora Lea nga moani sa atubangan mga igsoon. Samtang ato ang pamalandungo ng presensya sa Ginoo mga igsoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Samtang mag-aawit ta mga igsoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Atong pamalandungo ng gugma sa Ginoo nining kagabion mga igsoon. Wa ko'y laing ikatanyag kaninyo. Dili ta parehang probensya, layo ko gigikanan og sigurado kung di ta kaliwat mga igsoon. Apan na ako'y kahingawa sa inyong mga kalag. Og akong i-challenge sa matag usa, dawata ang Dios ug alagari ang Dios samtang napay panahon mga igsoon. Samtang mag-aawit ta mga igsoon, dili ko mabuhi. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Samtang binayaw ang atong mga kamot mga igsoon, mag-ampo ta sa Ginoo mga igsoon.